pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyon ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng tunod. Nakusog ang tingog ni Yusuf tungod siyang napati ni Mary. Bahin siyang magawang nga si Rahim. Apa nagasabot na si Yusuf o kadaghan na ngayong pasaylo. Human mahatod ni Yusuf si Mary, wagid mawang asaw na huna ni Mary si Rahim. Unya, nagkasulti sila sa iyang magawang. Human o paminaw ni Sandro iyang gihatagan o gunahuna ang manghod bahin sa kakuhan sa sama niyang military. Apan wa isalikoy ni Sandro ang unahuna sa iyang manghod bahin kang Rahim. Yan ang pagkabuntag sa iyo na nawag ang usa sa mga tao ni Sandro nga nasundan na nila si Yasin Abdul, ang usa sa mga terorista. Milihok din sila si Sandro. Miadto na yun sila sa airport. Igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Tinaw, Flash. Sir, balasagi. Sir, basta balasagi, sir. Kaya makita ka ni Rahim. Si Rahim. Mahal pang info, bahin na rin tawana. Pero dilita ang makita ang tawana. Sige, balik sagi. Yes, sir. Musa ka tagbalik, Flash. Kaya musa ka na siya pengon din. Move. Magpabilin ko aning kanto. Huwag ikaw tabok sa pang. Sir. Sigurado kong mula ba siya din eh. Trigger. Yes, nakita na naman sa Rahim. Minahinay sa lakaw siya, Sid. Ayaw buwagi. Bantayin ninyo ang palibot. Nagtuo kung may kauban siya, Sid. Standby ura. Si Rahim. Miselo siya. Sinya sa nagsufas. Tiger ay anak tawana. Good. Gibantayan na ni Flash Rahim. Manawag ako. Trigger, nanawag ako. Ha? Ikasugat ako. Siya, Sid. Naghangad din eh. Nagkasugat ang mga mata. Bitutok siya na kumayo. Abdi kayo ay.
Naigo ang babae. Tabangin ninyo kayo, babae Payong! Tabangin ninyo! Magtawag mo ka muna siya! Nawa si Yasid! Daplin! Daplin, Payong, Daplin! Trigger! May lain nagbabato! May mga kauban si Yasid! May mga kauban si Yasid! May mga kauban si Yasid! Gibiyahan sa mga tao kining dapita. Kinahadlok sila sa mga buto-buto. Security guard. Nagbuyo na. Doon ay lang inkwentro sa may pre-departure. May tao din sa kilid sa CR. Trigger! Trigger! Nagkabati kong hilang sa bata. Oo, kilid sa CR. Usa! Hostage niya ang bata! Oh, nakita na ako si Yasid Abdul. Gisipitan ang bata. Ako si Yasid Trigger. Bantayi umayo ang bata. Concentrate sa bata. Ayaw pagtanaw lain. Kung magkabati kag buto, dalian na yun ang bata na dili madelikado. Okay? Yasid Abdul, ibutang ang gikuptan mong armas. O gihinay pagbutang ang bata. O na ipataas ang duha mo kakamot. Magsabot tayo tag unsaon na to pagsulbad ka na imong problema. Kaya ipanumpan ako. Natabangan ko ikaw kutob sa kumay mo. Dako kapag kayong panahon. Dako pa kayong panahon, Yasid Abdul. Aron usbon mo ang imong kinabuhi. Alright. Balikon ako. Ihinay og butang ang imong armas. Og ihinay butang ang bata. Unya ipataas ang duha mo kakamot. Magsabot tayo taon sao na to pagsulbad ang imong problema. Kay ipanumpan ako nga tabangan ko ikaw kutob sa kumay mo. Dako kong ikatabang nimo, Yasid. Pwede kong muhangyo sa among labaw. Og makahangyo ko sa presidente mismo nga katabangan ka kung unsa may imong problema. Hatagan ko ikaw ko sa kaminuto. Hinuktokin, Yasid. Wa ka na ilaing kapaingnan pa. Wa ka na ilaing kalutsan. Gawas na lang yun sa pag-surrender. Araw magkigsabot-sabot na mo. Usa ka minuto, Yasid. Jesus taxi. Gipugnan sa mga pulis nga way mga sakyanan nga magkalarga. Daghan na mga buto. Nahilom na sap. Daghan na tingaling mga patay. Okay. Anhilang ko din sa taxi. Allahu Akbar, Yasid. Yasid, may miabot na mga NBI ug mga polis. Gilibutan ka na. Bisan gamay wa ka dapit pa nga imong kaskapuhan. Mo nga surrender na lang. Kay hapit na mapupos ang sa minuto. Gamay na lang kayo, Yasid. Tuong kamot mo ay nagkupot sa armas. Maigo ko kayo ang iyang tuong puton. Buhi pa siyang badak pa na mo. Yasid!
5 ka segundo. Tigil ang bata! Tigil! Buhiin mo gikupan! No! Ayaw! Ayaw! No! Iluwa na! Iluwa! Iluwa! Patay na sir! Patay na sir! Iluwa! Patay na sir! Patay na sir! Luwas sa mata sir! Ang bata, kumusta? Huwag mo sa? Luwas sa mata sir! Luwas! Luwas sir! Trigger. Aming bata. Ano sir? Mata sir! Bibi. Oh, hilom na, Bibi. Hilom na, ha? Trigger. Tabangin ko sa papangita sa inahan ni bata. Usa ka to laing buto nga akong nabati ka diha, Trigger. Okay, Flash. Nanagupay ko diha. Dola ko ninyo. Mr. Rahim Jamal, sir. Major Santa Cruz, sir. Oh, how are you? Okay na, sir. Naibtanog jutang tunok karong adlaw. Ikaw, Mr. Rahim Jamal. Sir, kumusta naman sa ka? Oh, I'm fine. Bisan sa naitabo dito sa Malaysia. I know, nahibaw sa mo dinhi sa ato, dinhi sa Cebu nga may ngilngig o dili matawhanon nga hitabo sa usa ka dakong mall dito sa Malaysia. Excuse na kaniyat, Mr. Rahim Jamal. Okay. Kung nahuman nag-inspeksyon ng tanang skinan, paraganan sa ninyo. Gikan ka sa Malaysia, Mr. Rahim? Business as usual ang akong giadto sa Malaysia. Pero sa nahitabo karon, mubati ang epekto sa business sa Malaysia tungod atong gibuhat sa mga linti nga mga terorista. Major Sandro Santa Cruz. Manginaot lang kita nga dili sab mausab ang nahitabo dinhi sa Cebu ning bag-o pa lang yun. By the way, Major, unsa nahitabo ganiha dinhi sa airport? Usa ka angol nga babae, duhang patay. Usa ka security guard ug usa ka terorista. Oh, mahal nga ala. Usa ka terorista, ha? Si Yasin Abdul. Gihatagan unta nako sa higayon pero magpakamatay gid siya. Gibukton ako sa gigo, Mr. Rahim. Pero iyag yung gihungit ang iyang gikuptan ug naton. Nagkirig siya samtang nagbuwa-buwa ang baba. What? Same as usual nga gamiton sa mga terorista. The same business, Mr. Rahim. Aron dili gid sila kakuhaan og dugang impormasyon. Magkikog dayon. Muhungit og cyanide. Oh, mahal nga ala. May laing mga kauban si Yasin. Pero siya mao'y may bangka na ning adlaw. Siya mao'y may sakripisyo aron makaikyas ang iyang mga kauban. Murag doon na sila'y gisugat din sa airport, Mr. Rahim. Mao ba? Nahibaw ba mo kung kinsa gisugat nila? Secret, Mr. Rahim. Oh, come on. Nalangay ta ka. Sorry yun. Ang saon nga amigo ko ta. Giklaro ko lang nga luwas ka, Mr. Rahim. Well, salamat kay Major. Pero nag-agad lang ko sa imo kung kanus ako nimo buhian sa imong kustodiya. Ipag-uusap ko ni Yusuf. Yes, I will. I will, Major.
Bye. O, amping ka, Major. Ikaw, ambing sa Mr. Rahim. Dami kayong kape ngayon mong gihatag. Thank you. Thank you. Sakraman unya, Rahim. Sakraman unya pun. Yes. Oh, Abo. Mulaikum salam. Where are you? Where is Sahid and Ramon? Yes. Yes. Definitely. His soul is in the hands now of our most beneficent Allah. I know. And we know that. Happy na siya karon sa paradise ni Allah. I will call you. Allahu Akbar. Major Sandro Santa Cruz. Ilansang ka na ko sa krus, Major Sandro Santa Cruz. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isa. Unsay sunod nga mga plano nila ni Rahim nga pagkakaroon mi balik na siya sa Cebu. Unsay sunod nga mahitabo sa bang nasod sa kalibutan tungod sa mga kalihukan nila ni Rahim. Igsuon, dapitong yapon ka muna mo sa pagsunod sa mga laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Sinsinere o Kiyoso. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez.